ng kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita, sa kaluwasan naghihimo sa atong Diyos. Awitin nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awiti ang pagdayi. Ang Ginoo magpahibalo sa iyang kaluwasan. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpad, diha sa trumpeta, o sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon, at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo